So magandang araw mga boss. So karon mga boss nataron diri sa area. So na ako i-share sa inyo mga boss na isa ka durian mga boss. So mao ni siya mga boss. So perting nindutas ng durian mga boss. So kung makita niyo mga boss, perting niyang tabaa mga boss no. So iyang mga dahon. Oh, halos wanay kabutangan iyang dahon ba tungod sa kataba. So di ka katuo na 7 months pa ning duriana mga boss no. Eh grabe man jud kataba. So atong gibuhatan ni mga boss is duha lang. Atong giatiman siya maayo, atong giabunuhan. Abuno ta og duha ka klase mga boss. Nag-abuno ta og commercial fertilizer. Human ang ikaduha mga boss is organic fertilizer. So kanang duha mga boss ayaw mo pagsalig og isa ka abuno lang. Eh kung magsalig pug ka og organic fertilizer, sus dili jud kay na siya paspas mo tubo mo